Guys, bugas ta. Ay, morning. Bugas ta og mais. Nanang puay. Bisa kinabuhi sa tignon. Klaro ba? Time is 9 o'clock a.m. Okay. Kuan. Armas, wa madala ang urok. Abi kalimot bay. Ay. Kontista. Pinsa sa kuan. Muna akong kuan oh. Muna akong tamnan karon. Akong baka dubaw. Panguan lang ni siya. Ay. Nato sa dako kang durian.